nato malikayan, na ay uban mo tiyatra o ganahan. Ang imuhang text-mate wala na gyud nagparamdam, kay di ay nakauyab naman. Imuha panggibaog-baogan, pero sa chatra di ay siya taman. Ingon pa siya nga dili ka pasakitan, walay klaro maayo pa'y mag-single na lang. Asa na imong text-mate, asa na? Nag-promise pa nga magdugay mong duha, maayo pa'y mag-single na lang. Naana po'y ni chat ni mo bagpo, mga laki nga mag-trip-trip ra ang gusto. Ingon pa siya nga dili ka pasakitan, walay klaro maayo pa'y mag-single na lang. Imong text-mate, asa na?